Okay, padayon ta sa ako ang gipaambit sa inyo ha, nga akong kaagi sa akong pagpautang sa mga tao. So ang akong kuan sa inyo ha, kanang mga nagkomento na to nga bisan kung magpautang ka nga dili supak sa Dios, ayaw gyud patubuhi. So igsuon ko, tama man ang imong giingon kon ang ato agyong basihan kay ang pagpautang dulumtanan gyud sa Dios. Pero sultian ta ka, ang pagpautang kun utang atong istoryahan ato ni sa gulag kalibutanon, kinanglan bayran, di ba? Kung kinabuhi imong utangon, bayran nimo kinabuhi. Kung kwarta imong utangon, kwarta usab imuhang ibayad. Pero niya makaigsunan ako, akong paobserbahan ninyo, kung makabalik ko sa Bohol, kung grasyahan ba kog panalanginan ba ko sa Dios gumikan aning nagpautang ko, nga daw ingon tunglo ka ng pagpautang nga patubuan, pero akong ipakita ninyo makaigsunan ako sa akong sugilanon. Kung makaadto na mi sa akong misis sa Bohol, niya makabalik kog panambal, kung mubalik pa ang grasya ug panalangin sa Dios sa ako ang mga ginabuhat, gumikan kay nagpautang ko, niya sila ang nagsuggest og pila ilang itubo, at least mabuhi sad mi kay retirement man nako, no? Pero salamat sad sa inyong pagpadayag na ng inyong mensahe nga basta pagpautang nga may tubo dulumtanan sa Dios, tinuod na, no? Mabasa nato na sa Biblia. Pero sa ilahang nakita man nato nga ang atong pagpahulam sa ilang kwarta naluoy ta, makatabang ta nila, kunya sila nagpasabot kung pila may angay po nila nga ibayad kay utang man, no? So tama sad sa akong mga anak niingon pa, basta tabang di na kinahanglan bayad, ug utang bayran. So iya kong gipautana ko ni Andro ug ni Erwin, unsa man ang pagpautang nimo pa, pabayran nimo na. Ingko sigon sa ilang kabubuton, wa man ko magbuot, ilaha man ang mga pagbuot, ilang kabubuton kay nakita usab nila nga mao gani na ato ng katapusang sikad, retirement pay na nako, amo na yung tay ako ang pang-sustainer nga sustainable namo sa akong asawa hantod sa among katapusan sa among kinabuhi, aron magapadayon kog serbisyo sa mga tawo nga nanambal sabta nga wa ta mangayog bayad, sigon lang sa ilang kabubuton. So ako mong paobserbahon sa pipila ka mga buwan o tuig makauli kog Bohol, makapanambal ko, obserbahin ninyo kung makabalita mo, mag-post na sad ko sa akong mga tinambalan o sa mga tao magdala og hinabang, tabang sa tua, mga pagkaon. Ako ipakita ninyo kung panalangin ba na sa Dios, gumikan kay nagpautang ko nga wa ko tarong bayad, unya mo ni nagpait nako, tan-aw na to kung panalanginan ba ko, og obserbahay usab kaning mga tao nga nitabang nako karon, labi na tong pag makauli ko nga namutabang nako. Salamat sa inyong gipadalang GCash tag 100, 200. Aduna ganin ni padaan ako taga Cebu nga akong tinambalan kaniadto 5,000. Doon na po ni padalag 1,000. Doon na usay nagasaad nato kadtong mo adto mo agi sa balay kaniadto mga parinti nako nga mangayog pamilite kay mauli Mindanao. Ako matagaan, so nagasaad usab sila nga cool mobalos na po ko, ako na po'y mo hatag sa imuhang pamilite. Dugangan ako gamay kay sa una imo kong gitabangan nga na stranded ko sa Bohol nga mobalik ko og Maramag. So salamat kay nimo taga Maramag nga parehan ako apelyido. Salamat kay kaniadto bisan dito sa Bohol og duulan ko pamilite, palitog tambal, kani libre nato, no? Ang naagani ko tinambalan res Mindanao kaniadto sa Matina nga di magyud kalakaw, unya nag wheelchair sila giguyod sa iyang anak lisod kay sakaon na dihang Binis Hotel kaniadto, gitulak yun in town, og pag uli akong gipasakay og taxi atong nag wheelchair, yung anak ko mobati. So alang sa tanan nga dunay mga nakita ninyong negatibo sa mga buhat, ipakita usab nako ninyo kung unsa may lintunganay pag abot sa panahon nga makauli kog Bohol, kung makarecover ba ko, makamove on ba ko dito, unya ipakita nako ninyo nga mabuhi usab ako gumikan sa tabang og kaluoy sa mga pasyente nga magdala na kog sudan, magdala
bugas, magdalag kamote, magdalag prutas, magdalag butong. Ako nang di ko na kalimtan kanang inyong ginabuhat usab kanako. Pag-abot sa panahon balik ko dias Bohol nga magapanambal ninyo. Tatay Dudong Tambalan, mohilot ta sab ako sa mga dislocation, mga piang, lisa, di kalakaw, disgrasya sa motor, o unsa ba rin mga nahitabo, na dakdak, na stroke. So, wala makaigsunan ako ha. Timanin ninyo permi ang akong gisulti ninyo. Batag karon og unya mga panghitabo sa among kinabuhi ni Lolit, akong himuang sugilanon diri sa akong social media, sa akong Facebook ug sa akong YouTube kung unsay gidangatan sa sama nako nga nagpautang nga ilang kabubuton ang ilang ihatag tubo o wa ko magbungat sama sa akong pagpanambal kung mabuhi ba ko dito pag-abot na ko sa Bohol bisag yun ani nga wa ta mailisi sa atong retirement pay. Ang Ginoo nalay ako ang gisaligan sa tinuod lang gyud, labi na sa mga tao karon nga ninghatag sa inyong tabang hinabang aron makauli kog Bohol. Akong ipanalangin, Lord, kaloy ini mga klase sa mga tao, kay kaning mga tawana pareha na kog baruganan, pareha na kog prinsipyo og matinabangon og manggiloy-on. Labi na gyud Lord, galamhi in taon ang mga una-una sa nakahulam sa kuha nga maghinay-hinay usab sila og hatag og pangalagad nga rin nato. Akong gihangyo na Lord nga nining akong panahon karon nga nakinapos na nga unta adunay mga taong maluoy sab nako. Sama ani nang hatag nato pamiliti, dugang atos Bohol uban sa akong misis, no? Suloy kay may mga idara nami, no? Na ako misis idara na gyud intarmin duha. So maluoy pod mo na mo, no? Kami na lang duha, mga idara nami, mga senior citizens. So salamat kayo sa inyong pagkomento og mangayo pa kog dugang mensahe ninyo, dugang reaksyon ninyo sa ako ang gipasabot karon nga nabuhi ko kaniadto dili gumikan sa pag-eskwela o kalibutanon kundi pagtuon o pagpanambal sa akong mga kaliwatan. Gitunaan ko nila og akong exercise hangtod karon sa akong kagulangon mutambal gihapon kog mga pagampo og paggamit og mga herbal. Diin atong isangguni sa Ginoo nga kining untang tanan gamhan. So basin pa usan ninyo makaduol nato nya des Bohol nga akong matambalan makaangkon mo kayuhan. Milagro nga ihatag sa Dios sa inyong mga sakit nga dagko na gasto apan basin dire sa atong paningkamot, sa atong mga pagampo o sa atong gihatag nga Dios sa Dios nga wisdom sa ato ang makatabang taninyo o usbon ako sa tanan nga nakahulam na kog kwarta. Kita man ninyo ni akong gipost karon sa ako ang social media. Manginaot ko nga mutuhop sa inyong kasing-kasing nga kamo na po'y maluoy nako, kamo na po'y mutabang nako, nining nakinapos nako mga adlaw sa akong kinabuhi. Usbon ako di man ta magkakitag usab nining panahon na karon gumikan kay nakinapos naman ang atong mga adlaw apan kung mutuo ka doon na pay laing kinabuhi nga mosunod ni ini. Nginaot ko magkakita pa ta dito di man sa maong lawas, di man sa maong figura, kun dili bisan dili sa maong panahon apan akong lauman nga magkita ra ta dito pinaagi sa atong pagtuo ug pagsalig nga dunay Dios. Magkita ra gihapon ta di man sa maong lawas, sa maong panahon o sa maong kalibutan apan gisaligan gituohan nako aduna pay mosunod nianing panahon nga magkahimamat ta gihapon ta pinaagi sa espiritu o wisdom sa Dios. So ako mong gilauman katong nagasaad himo na to nga atong saad oo rag dili kung tuman oo kung di matuman inog dili balibad ba. So muna makaigsunan ako. Salamat sa inyong mga reaksyon o mga komento palihog. I-type lang ninyo di sa ako ang comment section ha. Kaya ako nang basahon yung gusto ninyo akong i-mention o mabot ang panahon nga mention ko dire sa nakatabang nako. Akong pasalamatan na akong ipanalangin sa Ginoo nga unta panalanginan tang tanan ug doon natin makabaton tag pamilyang malipayon, mahimsog o malambuon. So daghang salamat ninyo.
Maayong adlaw.